Mochitong Mochitong challenge. 1, 2, 3, go. May lagom, may tungtong sa ilong ni Mochitong. May lagom, may tungtong sa ilong ni Mochitong. May lagom, may tungtong sa ilong ni Mochitong. Sunod. May manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. May manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. May manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. Sunod. May iro nga nangusig. Ana. 1, 2, 3, go. May iro nga nangusig sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. May manok nga nanuhak. May iro nga nanuhak. Balik. Hoy! Balik. Wako nanuhak. Namusig Okay. ko. 2, So, three, ka manok natay. Mama, iro Iro na. nga iro. 1, 2, 3, go! May iro nga namusig sa lulog na nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. May iro nga namusig sa lulog nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. May iro nga namusig sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. May baboy. May baboy nga namahit sa iro nga namusig sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. May baboy na namahit sa iro nga namusig sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. Perfect! May baboy nga namahit sa iro nga namusig sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. Sunod, kabaw. May kabaw nga nanungag. 1, 2, 3, go. May kabaw nga nanungag sa baboy nga namahit sa iro nga nangusig sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. May kabaw nga nanungag sa baboy nga namahit sa iro nga nangusig sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. May kabaw nga nanungag sa baboy nga namahit sa iro nga nangusig sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. Sunod. May kato. Napilit. 1, 2, 3, go. May kato nga nipilit sa kabaw nga nanungag sa baboy nga namahit sa iro nga namusig sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. May kato nga nipilit sa kabaw nga nanungag sa baboy nga namahit sa iro nga namusig sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. May kato nga napilit sa kabaw nga nanungag sa baboy nga namahit sa iro nga namusig sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. Sunod. May langgam. May langgam nga. Nanusik. Nanusik. 1, 2, 3, go. May langgam nga nanusik sa kato nga nipilit sa kabaw nga nanungag sa baboy nga namahit sa iro nga namusik sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong sa ilong ni Mochitong. May langgam nga nanusik sa kato nga nipilit sa kabaw nga nanungag sa baboy nga namahit sa iro nga namusik sa manok nga nanuhak sa lagom nga may tungtong
na po, iring na po. 1, 2, 3, go! May iring nga ng oras, sa langgam nga nanusik, sa lago nga napilit, sa kabaw nga nanungag, sa baboy nga namahit, sa iro nga nangusik, sa manok nga nanunghak, sa lagong nga may tungtong, sa ilong ni masitong. May ganyan nga. May iring. May iring nga ng oras, sa langgam nga. Hangat! Kahangat ba rin kataha? 1, 2, 3, go! May iring nga ng oras, sa langgam nga nanuhak. Balik! 1, 2, 3, focus! Focus, waiting! 1, 2, 3, go! May... Iring, waiting! 1, 2, 3, go! May iring nga ng oras, sa langgam nga nanusik, sa kabaw nga nipilit. Kapaw, may dipilit! Agay! Diba ka po? Nipilit ka ng kabaw! Ay, sumbag, nabog ka ng guto. Balik! 1, 2, 3, go! May... May iring! 1, 2, 3, go! May iring ng oras, sa langgam nga nanusik, sa gato nga nipilit, sa kabaw nga nanungag, sa baboy nga namahit, sa iro nga nangusik, sa manok nga nanuhak, sa lagong nga may tungtong, sa ilong may machitong. May iring nga ng oras, sa gato at Challenge pa more! Yeah. Illumination. Ako na lang. Hasta la vista, baby! Adjuma. Adjuma. Balik ko yung maliwan na ako. Ayaw, kaluho yan! Ayaw, ginapo! Ano itong mother dear? Balik. Help us focus, Whitey! Balik! Mag-orasyon sa... Adjuma. Adjuma. Adjuma, raso. Si Whitey na, na si Whitey. Naglibog na siya. Haba na, nalibat na yun. Balik! Mataas na tayo, ati. Halo, 9 minutes naman, Jud. Sige. 1, 2, 3, go! May iring nga ng oras, sa langgam nga nanusik, sa katong nga nipilit, sa kabaw nga nanangag, sa baboy nga namahit, sa biro nga nangusik, sa manok nga nanuhak, sa lagong nga may tungtong, sa ilong ni machitong. May iring nga ng oras, sa langgam nga nanusik, sa katong nga may pilit, sa kabaw nga nanungag, sa baboy nga namahit, sa iro nga nangusik, sa manok nga nanuhak, sa lagom nga may tungtong, sa ilong nga machitong. May iring nga ng oras, sa langgam nga nanusik, sa katong nga may pilit, sa kabaw nga nanungag.